Humalingkod. Nga igsuon ko ni Kristo, kagahapong adlaw, usa sa mga punto nga akong pasabot mao nga ang amahan nagahin gyud og pagkaon para sa mga anak. Ug matud pa gani niya, dili maayo ang pagkaon sa mga anak ihatag ngadto sa mga iro. Mao na magayso ni Kristo ang pagtagad sa amahan kanato. Apan wala ka na napasabot nga di na sad ta mo tagad pud sa mga pinahanglan sa uban. Na nga sa atong bahin, kana siyang pagtuman sa mga sugo, naa naman na siya sud sa atong kiniladman. Kung maminaw lang kita sa unsay atong gibati, wag kitay mahimo gawas sa dili pagpatay, gawas sa dili pagpanapaw, gawas sa dili pagpamangawat, gawas sa dili pagpamakak, gawas mga kaigsoon ng Kristo sa dili gyud manlimbong. Ngano? Tungod kay mo na siyang kinayahan kanato. Mag-amping sa kinabuhi, magtahod sa katungod sa uban, sama nga kita buot sa tahuron ang atong tagsa-tagsa kakatungod. Nangakaroon mo isunod ni Kristo, mao ni siya ang maghatag kanato og kalinaw sa kinabuhi. Sa diha nga atong gituman, unsa ang kabud-on sa Ginoo alang kanato. Sa diha diay nga mga ginikanan anaa magpakaon sila mga anak, magatiman kanila. Sa diha diay nga ang bana muhatag og time, saktong time alang sa asawa. Ug sa diha sa mga asawa muhatag og saktong time sa iyang bana. Walay labot katong muhatag gyud sa saktong sweldo. Kay ngano mga kaigsoon ni Kristo, kanagod kabahin maguna siya sa pagkabana, pagka-asawa, pagkaamahan o pagkainahan. Mao kana siya maghatag kanimo kalinaw. Apan kung buot ba kang musinati sa tinayong kalipay, you go the extra mile. You go the extra effort. Sama pananglit no sa kanabitong ang gingos ng Ginoo karon, humananan nimo. Pero nganong ang maong batan-on nga dato nagpangutana pa magyud ni Jesus, humananan ako buhata, unsa pa ko ngayon buhaton. Sa to pa naa niya ang pagkamalinawon tungod kay reconciled naman siya sa iyang kinayahan ug sa iyang mga buhat nga mao ang pagbuhat ug maayo. Apan lagi kay buot sa gyud magmalipayon, nagpangutana pagid siya. Nangingon ang Ginoo, lakaw ug ibaligya ang tanang katangan ug ang halin niini ibahin-bahin ngadto sa mga kabus. Kay lagi magayso ni Kristo, di lang igo nga mubuhat kita sa unsay angay. Apan buhat gikinahanglan ba gyud mogaw kita the extra mile. Mo exert sad ta og extra effort ug diha atong masinati ang tinunayng kalipay. Nabitaw nga sugod sa pamilya, unya mudagay dahil gini ngadtos katilingban. Sa diha dahil nga maayo ka sa pamilya, unya maghatag ka kaayo sa mong katilingban, tungod lagi kay anaalang kanimo ang Ginoo ra bay naghatag ng tanan ng Salmo responsoryo, nagisgot nga
ikalimtan nimo ang Dios nga mo'y naghatag kanimo kinabuhi. Nang imo siyang tanawon nga dili man ni ako iya man ni sa Ginoo. Mao na nga willing lagi kong muhatag og extra effort na, extra mile na, or mugawas na ko sunggulo yung comfort zone. Mao ka na mag-Hesus ni Kristo ang maghatag og kalipay. Kaya ang atong ipangandoy, di lang kalinaw, kundi kalipay usab sa atong pagkinabuhi. Gipangutana lagi ko mag-Hesus ni Kristo, unsa kuno dinis atua ba kay dito sa Italy, una mangaon, maingon man nga buon appetito. Adto ka sa Francia, maingon sila buon appetit. Mga adto ka sa Germany sa guten appetit. Adto ka dito sa England, maingon sila enjoy your meal. Dinis atua unsa man. Maingon man ta, dali mangaon ta. Kaya ang kalipay nato ang Hesus ni Kristo, di man lang ang pagkaon sa tungkol pagkaon, kundi ang pagpaambit o sa nini ngadto suban. Ug mas dako pa yung kalipay nimo bitaw kun kanang bitang bisag taliwala sa kagamay sa pagkaon, nakapaambit ka diini ngadto labing nanginahanglan. Nama kay Hesus ni Kristo, dagko kitag smile bisan usahay kutoy ang tiyan. Nga naman kay ato man gitubag ang tawag sa Ginoo kanato, paghatag sa tungkol galingon tungod og alang sa uban. Paliwan ni